Nako karon sa Barangay Poblasyon. So subayon na to ang ilahang project. So naa diri ang list sa ilahang project. So atong tan-awon. So nara so makita na to dinhi ang installation of drainage canal. So subayon ni nato sa Purok 12, 16A, 15, 33, Purok 17C, 17A, 10, Purok 11, 3B, o Purok 11A. So, pulo ka poroks ang naay installation drainage canal. So ang purpose ana niya kay to eliminate clogging. So, may bawaan na to kung effective ba gid ni ang ilahang project. Effective gid siya sa each kanang sa mga barangay nga na isgutan. So magatban ano na siyang subayon karon karon ang mga nagkadaiyang drainage system sa mga purok na na-mention sa poblasyon. successful na siya nga drainage kaya wala siya i-clog. Oo, og kanang kuan. Sada siya nga pagkabuhat. Nice siya. So limpyo kayo ang ilang drainage. Wala gyud mga cloud. Parehas nga ni walay tarong kanal. Wala sila tarong kanal, walay drainage. So mauning nga ni ang kakahitabo. Hello. So dayon na mo ang drainage dinhi sa poblasyon. Therefore, I conclude nga naay mga parts sa barangay poblasyon sa mga purok-purok nga effective ang drainage project nila. Ang installation sa ilang drainage project kay based sa ako ang observation sa mong pagsubay, gipagsubay gid namo kay kanang tsada ang ilahang drainage, wala siya clogging. Pero napoy not effective kay kanang napoy uban nga kanang ang ilang mga kanal kay kanang gaklag, so wala siya tarong limpyo o wala po proper waste management ang mga tao dito. Maunang ang mga kanal sa uban nga mga purok kay gaklag o ang drainage nila gaklag dayon napoy uban nga walay tarong kanal mauna nga gapundo ang tubig. It's not effective pero masulban na siya sa tanan katawan sa barangay poblasyon magagusate nga magtinabangay lang ta nga dapat natay proper waste management sa kay para ang mga basura dili mag-clog sa mga kanal o sa drainage.
magtinabangay lang ta para hapsay kanunay.